Maayong buntag, kumusta? No, ato ning samtang padulong ta ditong dapitas may barangay Pagatpat. No, dinhitan ni agi, di kita siguro diri ba gyud dalan. Pero at least di swerte sab no nga dinhitan ka padulong. Kaya ato ning nakita ning sa amin. No, nga first time na ako ning nakakita ngingon ani. Kay lagi kung imong tanawon ang dalan, grabe ka siko, no? Dili gani mo makita ang kining sakinan kung may magi, pero tungod aning maong kining maong sa amin, no, makita nato ang kining mga sakyanan. So dako kay ni siya tabang, dako kay tabang. So kung kinsa man ang nakahuna-huna ani, salamat kay kanimo sir og ma'am, og dalaygon ka, busa nga ato ning givideohan para pod nga makahatag pug inspirasyon ngadto nas uban nga mohimo pod og mga ginagmayng butang apan dakog tabang ngadto sa to makaigsunan. So salamat. Tod kini nga dalan na agira aron pod nga masayod mo kung gikan ka dito sa may Xavier High School or grade school ba to, mao na. No, lahos-lahos ang imo lang ni street no diri sa uptown daw, So mao ni nga dalan. Og sige, magpadayon ta. Salamat.